Jong hapon natuntanan guys. Muha sa mi dari kuan kanang paluwa kaya amang baguson. May tusok sa kuan ba? May mga tusukan sa bananakyo. So mag bananakyo na pud mi, bananakyo toron og toron gyapon. Ito. Usam na pabutong. Ito mga jo sa mi dari og kuan kanang naay paluwa, paluwas kanang lubi. Kay mo ra imong tusukan. Kuan ang daan nimo? Putlon, away nga naon. Walaan lagi. Uy, bahan naman rin, pabutong rin. Hindi ah. Ay, ipitan. Babagsak ang butong pa. Magot ang butong ba? So, muna yung mga kuanon. Baguson kay amang imuong kuan. Muna yung mga itusok sa amang bananakyo. Aning kuan. Langkay. O gungi ba? Madyo ning gungi guys kay di ka adyo ligon nagkatong stick sa butong kay grabe mang ligon na delikado na ka tuflok na sa mga bata. Buwan ng mga bata nga hilig madua-dua. Ha? Ngani inra? Magama ra mga pila ka kuan. Mga kuan ra pud kagabuok ang gamon 15. 15 og 30 ra pa no. Okay. Kuan. Nga na ang salaman nila to. Saktoran ng duha pa dir. Sulbuton salaman naman guys. Sulbuton. Nah, siya ba? Dali ra. Yeah. Iba na ang tayo mga huy dani sa una pa. Daghan mo tayo mga huy dani sa una. Kisa man to naglugway to. Ito to puti. To naglugway. Kisa man na. Jiji, sila ng paing. Sila ng paing diha. Ano man ka nga? Ika na. Si hinatak. Hagisang mais na riwa lagi na sanggi ah. No, ladza naman. Hagisang mais bawa sanggi ah na. Isnong pedo sanggi ah. Ha? Sinang imit lagi kasi may nagkuhan. Sila may nagtrabaho. Isa nang tinanim ning kuan kanang naay lubi. O kanang predo ning tinanim. Ihan to ng predo no. Hanami kuan guys. Nga na nama si Ja. Tapos mazo na nga ni kay limpyo. Painom dumi ko silo panahang ibutang. Ano naman ka nga? Kita kag bazi? Nga? Kita gani kag bazi? Kas ka igo na siguro ni isa kasi mana kay kanang isa ka buok pa makaduha man ni na. Kanang isa kay nga ni balin niya. Igo na siguro pang 1 week. Yes no. Nga ni ba kanang isa ka tekeg duha na ni ka buok. Pamo pa na si jang kuanan pahamisan. Batilong. Kana tay ko sa tang saging dong. Repakan to dantong mani anja. Lagi magkuan po ta magama di pagtarong skin di. So to naganiluto datong mani. Nanakoy na lutong mani, repakan na laman to. Daan sa magluto pa sa papagabril o popcorn. Okay. Hani ba naman lagi nang nabu Sagdi na okay ra na. Gani. Magamit pa na. Kana. Magamit pang isahan. Dari kay peaceful, way liwaris. Abi kay mito na. Diha mo toy bayad ni sa una. Kaya na. Bay ni kasi tong bayad na sa una gab ha? Di nakalimot ko. Diha na gud kadani. Ay, la mama di ay kadani ha, Camilo. Dato na Camilo sa una. Mangkaila ba? Ja. Wa na madiha. To na mas Manila. Na, ani tao.
Jatuti na lamay na daring dapita. Yes. Jatuti na lamay na ah. Jatutin. Ang guys, ang kuan. Ang tagi ng uli ito. Dada, strip. So yan na guys, hindi magkuha mo og gungi. Nauna si Jaka ron nalira. Ayan. Lo lagi dai mo nigi-sprayhan no prido no. May pagkandan eh. Ha? So mo na gamong kuha guys na. Mo na gamong kuha nga gungi. So ato na nisbay na mga alimpyuhan kay muli na sa pagabril. Patuna pos nga. Hapon na guys. Dali ara mag-oras mahuman. Ang dali ara oras sa adlaw para mag-arampas-pas ara ag oras, ani ba? Yes no. Para arampas-pas ag oras. Magdaka. Lagi. Bug labug. Tuna na. Umay sa swimming pool. Swimming pool ni nga. Ay sa swimming pool guys. Mo na swimming pool ni mama. Tunaan. Kasi otsak na doon. Gunit eh. Okay. Sumana nag-amang koan. Gungi. Pero mo pa ng limpyuhan. Kaya rong dali na laman si sa inikuan ba gamit. Tuna nga. Labay naghang service guys doon ano. Labay naghang aeroplano. Magdala sa mga guys, labay nag idro. Matod pas mga katiguangan ba idro. Mo may tawag dari. Idro. Di dari palugwajan pare kanay dari. Idro, kuno guys, idro. Labay nag idro ang papagabril. Labay na imong idro gab. Nga ni mo pa yan guys, way aliwara sa lami pero delikado lang po kay karong panahon na naghanap buangon takay bawas palibot no hadlek kana may nga lugar nga awaaw hadlek labi nag mga badjing kami mga batang badjing sa sugo-sugo pa kaos delikado. Sugbas pa pagabril og chicken para panihapon. Bata. Manok. Mana sa ikon guys, manok Bisaya. Manhapon tanin zo, di na naluto nagamang sinugbang chicken, sinugbang papagabril. Nahapon guys, ngayong gabi eh. Hapon tanin zong tanan, aron lamias among kuan, sinugbang manok. Ja na pa among Ano nang manok black ka na? rice. English or Tagalog or Bisaya? Bisaya. Bisaya nga manok. Lami na si Zakay Bisaya nga manok guys no. O English. Haraman to pa dito tagay ko ba? Kana. May po na. O English. English? Kaya latita, English lang manok. What up latita? Tagalog. Kaila, kainan. Ngapain guys? Ngapon tayo yung talan. Yan na mo kuya. Busog pa to sila. Kasi kabusgan.
Wala si Kuya Panso nagka-observe yun. Si Kuya Gal kaya ka-observe. Oh, Sorry. snack lagi niya. Ganira ko. Yan na, mo na gamitan guys kana. Amay tusok kag ang banana Q. Ang gamit na namang amang kuan, food, manggungi. Na. Tagang tabunan kay na ay mga kuan, wak-wak. Ni turon. Sa turon nga wailatik. Wala nang baligya guys. Ja mani, ani pulburon. Ya dapat mga chicken. May paway ng chat dana. Kung ka na. Guys, mangumpra sa Miss Kimi Kimi girl. Helmet sa helmet. Sabi rin, mauban na. Ito sa Miss Kimi's Mercado. Mangumpra sa Miss Kimi Kimi girl. Ito pa to. Ere. Oh, kani. Apa ilang manghuan dan ni? Ay, wala pa ilang manghuan. Manghuan. Si Manghuan. Wakman. Sa may palitan ni mo? Karon, inga man natin pangumpra dari. Ha? Napay sugar dad to? Napa ba white sugar dad to day? Ano na naman ito white sugar? Di na ay mantika dad to. Masal pag itong tinag 1/4 na nito eh. Tinag, kani. Hapa mag-isa. Adara. Adara. Wala ewan ko kita. Adara. Okay, curry. Huwag salupin. Huwag salupin na rin. Buday tin. Mawa na maghang pagtaga ng salupin. 1/2. Ay, pagtaga na ng salupin guys. 2.5. Kari. Kana mo na yung palitanan. Patang juice. Ay, te. Wala na laman eh. Para padugma ka. Bata to sa tangka. Kuan? Basket. O day. Ha? Tinala kay lumpia wrapper? Bakit? Wala. Pero day, bata day. Ito sa tang kuan day basket day. Na. Dada. Butang. Nagbas kimi-kimi girl. Ding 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 ding. Ay, kung ano ka nang na ay. Kung gano'n. Kailangan? Oo. Ano pa ito na Riz? 25 na niya mong speed ay ha. Mara na mag-compress kimi-kimi. So, sa ilig-ilig ka rin ba? Kana. Karon. So, may kumpra ato sa pikas tindahan. Uri na na, nilaga na. Di na, sakto na rin. Saka palit ka siyang ice cream. Palit ka, tag 10. Palit ka siyang ice cream, tag 10. Yan. Tag ice cream. Nga din, basta mauban na sa merkado, ice cream. Balik na may wrapper.
Kinsa man? Lumpia wrapper sa man magdugang pa may palit ron dito sa among mga makaon nga ibaligya. Pun mangumpra nga sa isang ninang. Ano pun mangumpra daw hi. Dahil napay ko anday napay kanang sa nga na pa bar dadto? Ha? Kana. Tata na. Lia. Dali. Nakitaan ko na siya to si TV. So si TV na si Jada sa tindahan. Kala ko na. Naghilo na pagka. Naghilo na ko na pag si Jada sa TV. Ilan? Ilan ni 130. Maputi ba ka tadani? Maputi ba ka tadani guys? Kanina. Kujisan. 130. Kani? Bitbitan na rin ito sa bunda na anak. Dada. Tata na. Uli na mi. Bye-bye. May sa kanya motor. Ngani ko na. Ngani ko na. Ha? Sa imong naw? Dito tayo Imong naw giring. Ha? Sa imong naw? Ay, Ginoo pangag. Uli na mi. Uli na mi. Skimi-kimi guys.